higala, kumusta? Maayong gabi kanyo tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tasan sa mga langit. Niining taknaa o Dios, sa gihapon kami nagpasalamat kanimo nga ikaw nagahatag paghihapon og lugway ug pagtugot nga kini nga programa padayon nga magasabod sa binhi sa kaluwasan dinhis kahanginan, bisan pa nga ang kalibutan giuyog itayog sa kasamok apan ang imong pulong Ginoong Dios malinawon nga moabot sa hunahuna ug igdulungog sa mga tao. Panalangini ang imong pulong nga makahatag kini og kausaban kabag-uhan sa ilang mga kinabuhi. Panalangini ang imong pulong nga maghatag og kahayag sa ngit-ngit nila nga mga salabutan ug agianan. Panalangini ang tanang mga nagapaminaw, hinaot pa nga Espiritu Santo magapasabot kanila sa imong pulong. Panalangini ang mga tao nga naa karon sa ilang mga puloy-anan nga nagantos og nagilaid sa mga balatian. Sa unang mga panahon gipakita mo ang imong gahom. Nakatagamtam ang daghang mga tao sa mga milagro nga imong gihimo tungod sa mga masakiton. Nasayod kami nga ikaw ang Dios nga walay pagkausab ni pagkabalhin. Ang mga milagro sa unang mga panahon nga imong gipakita sa mga masakiton, tuguti o Dios nga milagruhan mo usab sila karon kadtong mga naa silang mga puloy-anan nga adunay gihambin nga mga balatian. Kanimo Ginoo nagalaom kami nga dili ka balibad sa amo nga mga pagampo, amo kining tuuhan og lauman nga among madawat og imong ighatag pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Okay mga higala sa magkausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa atong programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Hallelujah, maayong buntag, way man nga wa ka namo mabati kagabi. Okay. Si Brother Libby nag-inusara ra gyud to diri gabi tungod kay sa ikatulo na ko nga anak nag-birthday siya, first birthday niya. Unya gisugo ko na lang gid si Brother Isaw tungod ka busy lagi ang pasultian si Brother Libby nga di ko makaari diri gabi tungod kay lagi sa rason nga birthday sa akong anak. Unya lagi na may mga gamay sad kaayo nga mga imbitasyon sa mga kadugo. Unya siyempre kuan magyud ta, mabisita kay ang ato nga mga gipang imbitar motunga na ready na magyud nga daan, no? Okay, thank you kaayo. Ni apatay kuan Brother John, kanindot naman pamation ba nga naa mo dihay mabasa sa inyong programa nga na ay pahibalo nga ang inyong listener na nimba na, nakabig sa pagtuo, na bautismuhan na, talagsaon ra ni nga programa kay dunay daghang mga programa mingaw mangyod. Okay, salamat kayo. Wa lang gid sad sa Ginoo pasag dinhi ang ato ang programa gitabangan is Ginoo. Muna nga kamo diha amo mong hangyoon naa magyud mo ikatabang tabangi mi diri pinagis inyohang mga pagampo kay ang buluhaton sa Ginoo dili na madugay matapos. Mark my word, moabot ang panahon nga
ay mga tao nga voluntaryo gyud na nga inunta ginamit ang ilahang panahon ka o salapi pero dili na pwede kay wa nay panahon. Mao na nga karong panahon na mauning panahon na nga mulihok pud mo diha pinagis niyong pag-ampo diri sa amo kay magunsa man lang unay panahon nga abuton tag mud-on sa lawas, kanunay nagdagandagan maayong panahon ug dili maayong panahon, paingon gis pagkadisgrasya ug wa gid ang gahom sa Ginoo kay labinag magabi unya masugatan nimo ng mga iro tawag uban pang mga disgrasya sa mga disgrasya nga among masaksihan na maagia diha sa karsada usay anha gid sa among atubangan mahitabo ang disgrasya muna usay mapubya ta usahay makuan ta kanang inunta nga matupas uban amat-amaton na lang hinuon. Mao na nga gikinahanglan namo sa gyud ang inyong prayer support financial support if you want. Okay, niya patay basahon. Sir, maayong gabi ang amo pangutana man ni. So sagdi lang ato lang unya ning kuano ay kabala ka kay naaman tay pangutana nang gipahibalugod kanana ang kagabi pa na dugay-dugay masad lagi gyud tang nakatulog gabi kay mag-uistorya pa man pod tungod sa mga mga makita sa ako kay anang panihapon magabi is birthday sa ako nga ikatulong nga anak nang medyo kanana ang while nga nag-uistorya nag-text ko daan nga tubagon na ang imong pangutana ugma unya natug na siguro nga akong gitiksan ang kaganina pod nga kadgina pod nga mga alas 3 usa pa siya nag-reply nga sorry gid sir kay magod kanana nga busy kay kuha dayon ako makita ang imuhang message. Okay, maminaw ko sa tubag sa pangutana anya salamat gyud kaayo brother sa imuha nga nakasuway da kag simba sa baptist, nakasuway pugag simba sa born again unya nakasuway kag kaduha og sulod sa simbahan sa iglesia ni Manalo kay namahayag sila. So meaning nga doon nagig kay makumpare. Wa pa man ka makasulay og bisita pod sa simbahan sa Adventist pero sige kag paminaw sa atong programa bisita lang pod ang simbahan sa Seventh-day Adventist aron pod imong makumpare. Like ni Brother Ramon Mungaya diha sa Pangadlawan, bisita naman pod siya sa simbahan niya wa takatugkad og mahibalo sa iyang hunahuna kung kanunay ba niyang duawon ang Ginoo diha sa simbahan. Okay, maayong gabi Brother Ramon. Buutan ra ba ginintaho na in taon perting hilo muna perting formal gyud retired seaman si Brother Ramon. Napatay basahon sir pangutana man ni. So ato lang usa ning kuan na kay naa man tay pangutana ng gi pasidaanan nga tubagon. Well, last text nga akong basahon kuya sa gihapon kuya wa gyud mi pagkapuol pagsunod ani inyong programa. Amo nang giandam daan ang amo ang radyo unya magpundok rami unya salamat nga si Uncle Bini sunod-sunod na gyud ang ihang pagsimba dala ang ihang asawa mga anak unya nindot ang resulta kuya malipay mi nga magtan-aw sa ilaha pamilya puno gyud ang ilaha nga multicab kay naa man say mga pag-umangkon nga manakay. Kay salamat kayo ini anak kay ug unsa man nga mga butang nga naa gitugot Ginong imong magunitan gamitan na alang sa paghimaya sa Ginoo kay kung wa tugot dis Ginoo makatinil ka ng butang wa gyud ka amo na nindot na nga naay mga naay mga kaigsunan nato nga gitugutan sa Ginoong makabaton mga sakyanan yang ilang sakyanan wa nila idinalo nang uban in town nga wa makakuan og sakyanan munay paginom manghits na lang. Well mga higala sa dili pa magaiban si Bradley Libby og pipila ka mga text message sa iyang cellphone mas may siguro Bradley Libby nga maunahan nimo diha og li ang atong monitor aron mahibaluan nato diing lugar o dapitan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Bradley Libby. Okay, daghang salamat. Ang gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong tanan nga mga viewers. Amo kamong gina-welcome karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Mga higala nato sa Pilipinas, o ubang pagnasod sa kalibutan kung asa
pwede mo makapadala kung na mo higala o mga mensahe, maka-text mo ka rin mo sa mga number ni Brother John or pwede saan mo maka Way sound. Way sound. Okay. Okay, salamat kay Brother John. So, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga pinalangga nga makigalaan kutob sa naminaw karon. Dinis Pilipinas suguban pang nasod sa kalibutan kung asa mo nahimutang karong gabi na gina-welcome mo na mo higala dinhi sa ato nga programa. Panahon na mo text mo rin namo ni Brother John or pwede diri sa comment section nato sa Facebook nato higala sa DYCM Bugo Adventist, no? Pwede mo kapadangat ring mga mensahe na bawi mga importante nga mga pangutana nga nag-need jud mo og kasayuran eksaktong tubag kay gusto gid mong masayod. So ato nang gida-welcome, pwede mo sa among mga number ni Brother John, pwede rin sa comment section nato or pwede diri sa ato nga diri sa ato nga messenger mga higala makapadangat mo mga messages niya. Atangin ninyo ang pagtubag nato karong taon-taon sa pangutana. Doon na mo'y kahigayonan higala sa pag-participate, no? Makahimo mo sa paghatag og mga dugang tubag sa pangutana. Aron nato ng basahon o mapadangat nato na ngadto sa atong mga pinalangga nga makigalaan nga nagpadala og pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Nya alang sa tanan nato mga viewers, palihog gihapon atong ipahinumdom nga atong i-share kanunay higala ang ato nga programa. Okay. Panahon na atong sugdan pagbasa ang niya sa screen ato nakita. Niya si Brother Rufino Moreno. Sumayong gabi ni Brother Rufino. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa mga heart ug kamot nga nagpray. Buti pa sabot gilab nimo o giampo nimo kini atong programa. Mainguman si Sister Gay Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. So may gabi nimo Sister Gay Marie. So amping mo diha dapitan no sa Middle East. Niya po si Brother Ronelo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John ug Kuya Libby. Og mayong gabi usab sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. God bless also Brother Ronelo. So amping mo diha Brother Ronelo. Niya po si Pedro X. Drew. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Shout out ko sa akong tatay Pedro na Ilon Senior. Kanunay naminaw kada gabi from Bilyaba, Leyte. God bless. No, mayong gabi diha sa Bilyaba, Leyte. Nyangadto kang Pedro X. Drew. Thank you sa kanunay pagsunod og sa imong tatay si Pedro na Ilon Senior. Niya po si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. May gabi ni mo, Brother Cesar. Thank you. Iyang mensahe, mayong gabi mga brother. God bless. Salamat kayo, Brother Cesar. Mayong gabi ni mo diya. God bless also. Niya po, ang atong sister, si Sister Anita Cabaluna Clavis. Good evening. Nice watching with you this evening. So thank you kayo. Thank you, Sister Thank you, Anita. Okay, ato ning puli-pulihon lang tanaw higala ari una ta sa mga nag-send og heart no atong naman namon tarigbasa niyang uban nag-like ato ning tanawon ang mga nag-heart niya si Sister Chari de la Cruz Nugas. So may gabi nimo Inday Chari no uban sa imong family. Niya po si Lovely Elosorio. Niya sad si Lovely Alburo. Niya si Sister Gay Marie, Merifel Vargas, Elmodam Flores, Erixa Sinoy, Ayan Kevin Dorotan, Leslie Van Elosorio, Elgira Cesar, Orange Pelayo, Rosjane Carabio, John Lubitania, Basilio Tero Notarion Jr., Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, Anita Cabaluna Clavis,
o Ginalyn Lumuntad. So good evening niyong tanan, no? O ni Aritas mga nag-like niya po si Sister Vina Kamay sa Compostela. So good evening Sister Vina. Niya po si Jonathan Villacastin. So good evening nimo bro diya sa Bantayan Island. Dolores Talio Arquiliano. Niya po si Rodolfo Bantilan Junior Nueva Claves. So good evening nimo John. Rol Soto Tams. Niya po si Mary Grace Mungkada Mainit. Erlinda Istaura Remedios Deheto o Rufino Moreno. Okay, muna ito nakita nga mga nag-like sa ito nga program. Niya, salamat po kaayo ni Brother Rodolfo Bantilan sa pag-send og mga heart o kamot nga nag-pray. So thank you kaayo. O niya, arita higala sa ato nga messenger ato yung tanahang. Niya, sa ilang mga personan. Okay, arita sa ato nga messenger ato ning lantawon makadiyot mga higala. Okay, niya si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Ano niya po si Merlin Derdier. May gabi ni Maria Mads. Niya po si Brother Rufino Moreno. Thanks bro Libby. Ako nag-share. Salamat kaayo Brother Rufino sa pag-share. Okay. Ato ni tanaw ni uban ni apod si Ma'am May Barido Coyos. Tuwa ni sa Davao. So may gabi ni Ma'am. Thank you also Sir Mateo Anderson for watching and following our program. God bless you and your family. Hello, Sir Matthew. Good evening. Thank you for watching. Thank you for being nice guy. God loves you and we love you too. Niya po si Brother Basilio Notarion Jr. Niya sad si Brother Cesar Elguera. Niya ato pong nakita din ang si Brother Navigator Flores. May gabi ni mo, dong. Niya po si Rolls Soto Tams. Niya sad ato nakita si Brother Nilo Itang, Sister Chari de la Cruz Nogas. Muna ato nakita sa ato nga messenger, makahimog yapon mo higala sa pag-send og mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Ato po nakita dinhi si Sister Erlinda Istaura. Ingon siya dinhi, good evening everyone. Sa gihapon ninyong duha sir, og sa tanang naminaw og mitan-aw karon. God bless. Thank you for watching, ma'am. Okay, thank you. O niya, padayon tahigala nga to sunahan karon taud-taud atong pagbasahon ang inyong mga messages nga moabot dinhi atong tahigayon si Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga mao'y atong entertainon karon nga gabi. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Ato ning tagaan kigayon nini ang pangutana. Brother John, daghan kayong salamat dinhi sa inyong programa. Kining inyong programa sa tinuod lang, daghan gyud ang tawo nga nabag-o ani na usab. Usa na niya na ang akong igagaw. Di palang dugay siya nabautismuhan unya nagsukad ra gyud na sa pagpaminaw sa inyong program. Pero mangutana ko, Brother John, sa panahon ni Kristo diha nabadgod na ang kasulatan. Salamat si Rolando ni. Okay, daghang kaayong salamat Brother Rolando. Gamay ra gyud ang imong pangutana. Sa panahon ni Kristo, diha nabagod na ang kasulatan. Yes, dinha na ang kasulatan sa panahon ni Kristo. Ang usa sa mga nindot gid kayong pamation dinhi nga ang imong igagaw kay imong magugka nga daghay na usab na bag-o. Natural, basta mabuon agin gani ka, mausab mabag-o gid ka. Pero di gani ka mabuon agin, di gid ka mabag-o. Nag-angkon-angkon ra kang buon agin ka, pero wa agin na agin, diha na buon agin, together agin noon. Sa una,
So wa pa ka nag-angkon nga born again ka, imong gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Imong gilapas ang napulo ka sugo. Imong gilapas ang adlaw igpapahulay ug uban pa dinha. Unya sa nag-angkon ka na nga born again, maura man gihapon. Wa man mabag-o ang imong kinabuhi. Sa istorya lang ng born again, pero sa pagkinabuhi, together again ragyod gihapon. Unya, kaning imong gisgutan rin nga daghang gyud ang nausab ug nabag-o, kanang bahina kami sad ana nakakita, pero ang Dios ra manggod maoy mag-usab, magpanalangin sa kinabuhi sa tao. Nagkataon lang nga gipanalanginan sa Ginoo kining atong programa nga naay mga kalag nga nadala diha sa tiilan sa Ginoo, ug unya giisip ni namo nga wa sa Ginoo biyai o pasagdi kining nga programa. Okay, Brother Rolando, salamat gyud. Well, anhita sa imong pangutana, sa panahon ni Kristo, diha na bagud na ang kasulatan? Yes, dinha na sa panahon ni Kristo ang kasulatan. Kay usa sa mga makita nimo nga prueba nga diha na ang kasulatan sa panahon ni Kristo. Unang-una, inyo naman ning nabati kining mga bersikulo sa makadaghan, labi na ang hisgutan sa mga nangutana ang adlaw ng igpapahulay. Ato lang ni siya nga i-refresh ba para nga mapuno-punuan o madugangan ang inyong nahibaloan og nasabtan ni ini nga bersikulo Dinhi sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 ug 17, ingon niini ang gisultio niya. Pamatiin ninyo sa 4:16 ug 17, nag-ingon, "Ug siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo ug sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay ug siya mitindog aron sa pagbasa." Kanang pulong mitindog siya aron sa pagbasa, buti pasabot diha nang daan pag-abot ni Kristo nag-exist na. Kanina mitindog siya aron sa pagbasa. Makasure ba ka nga Biblia ni ang gibasa? Yes, ipadayon na itong basa. Ug dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias. So kung imong tanaw ng Isaias, nagsunod ba na? Isaias, Jeremias, ana. So diha na ang kasulatan sa pag-abot na ni Kristo. Mo ni ang gisgutan na. Ug dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias. Og sa pagbuklad niya niini, nakita niya ang bahin din ay sulat kini nga nagaingon. Ang Espiritus Ginoo aniya kanako, kay iya man akong gidihugan aron sa pagwalis maing balita ngadto sa mga kabus. Gidala niya ako aron sa pagpahibalos kagawasan ngadto sa mga binilanggo og sa kahiuli sa igtatan-aw ngadto sa mga buta og sa paghatag kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog. Kining mga bahina mo'y nakita og nabasa dito ni Kristo sa balasahon nga si Isaias. Si propeta Isaias. Imong makita nga masabot nimo nga diha na ang kasulatan sa pag-abot ni Kristo. Kay kung nauna pa si Kristo sa kasulatan, dili mahitabo nga dunay ikatunol dito sulod sa templo sa iya sa balasahon nga si propeta nga si Isaias. Sa ato pa sa panahon ni Kristo, nag-function gihapon, nag-exist gihapon ang mga balasahon sa daang tugon, lahi sa pagpasabot sa uban nga kuno ang daang tugon wa na kay naa na sa bag-o. Muna usahay dili kabantay ang tao nga gilubag ang iyang salabutan, ang iyang panghuna-huna sa kaaway, hangtod nga kung dili siya kabantay, dili na niya makaplagan ang husto o tinuod nga gipasabot sa Biblia. Ngano man, tiyan mo ba nang wa na sila'y pag ila sa daang tugon kay niya na sa bag-o? Pero ang gisulti sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. So meaning nga sa pagpakatao ni Kristo diha na daan na tugag gimugna na ang kasulatan. Unsay tumong og katuyuan, nag-ingon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sa ato pa kining kasulatan usa sa mga tumong og katuyuan sa Dios aron ang tao matudluan. Busa kun ang imong pagtuo ug pagpangalagad sino nahisulat o gibase dinis nahisulat sa kasulatan, ay aba natural. Insakto na ang imong pagtuo kay based on the Bible na ang imong gibasihan.
Pero og imong pagtuo pag-alagad sa Ginoo based lang gani sa mga teachings sa inyong mga pangulo sa simbahan, kana dili ta makasiguro mahitungod ana. Nya sunod gisgutan alang sa pagpamadlong. Busa ang tao kung gusto siyang matudloan mo susis kasulatan. Kung kanang imong gituhuan sayop na mabadlong ka. Pero nga naman nga hangtod karon na ay mga taong wa gid mabadlong. Una, wa magsusis kasulatan. Ikaduha, dili gid na siya magpabadlong. Bisan pag ilansang pa na sa iyang agtang ang kasulatan, dili gid na siya mutungan man, dili magpatudlo, dili magpabadlong. But remember nga ang kasulatan gitugan ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo o alang sa pagpamadlong. So ingon ini ang gihisgutan sa Biblia. Sa ikaduhang Timoteo 3:16 3:15 nag-ingon na og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. So gisgutan ang kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So awata gyud himoa nga ang Biblia imong ilhon nga maoy makagiya og magatudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Dili ka manggod kagiyahan, dili ka man katudluan kung dili ka magsusi sa balaang kasulatan. So Brother Rolando, salamat sa imong pangutana. Diha na bandaan ang kasulatan sa pag-abot ni Kristo? Yes, diha na nag-exist. Pamatiin ninyo ang higayon nga gitintal si Hesus sa yawa. Nag-ingon din sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 1 unya niya atong basahon din hiyo uno hantod pasunod nga mga bersikulo nag-ingon unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa ug siya nagpuasa sulod sa kapatan kadlaw ug kapatan kagabi ug tapos niini gibati niya ang kagutom. Tandaan nato nga within 40 nights and 40 days siya nga nagpuasa sa iyang tawhanon nga kinabuhi kay si Kristo manggod dunay dual nature tao ug matuod nga Dios according to the Bible. Karon gisgutan dinhi gibati niya ang kagutom ug kay gibati man niya ang kagutom natural nga ang imong gikinahanglan ni anang panahona pagkaon aron ka nga makakaon aron ka mabusog. But remember, in times of needs, ni apod ang yawa dinhi mo sulod. Nga dili gani ka kabantay, nga gitintal ka na, gipasalaag na kasyawa. O tanawa sa dihang gigutom si Jesus. Timan ininyo nga ang yawa mo tintal sa mga pagkaon. O niya nag-ingon din og ang maninintal miduol og mingon kaniya. Kay ikaw anak man sa Dios, sugo kining bato nga mahimong mga tinapay. Unsay gisulti ni Satanas? Kay ikaw anak man sa Dios. Ang yawa makasulti pog insakto, makasulti pog tinuod, kay tinuod manggipod nga si Kristo anak sa Dios. Unya nagyo sugo kining bato nga mahimong tinapay. Unsa may tuyo og tumong? Tung kay gigutom na si Ginoong Hesus, nagkinahanglan siya pagkaon, pero ang gihimo siya gitintal sa Hesus, diha pod nga gisakyan ba siya ang need sa atong Ginoong gigutom siya isa suguan ning bato nga mahimong tinapay kay nga naman kay ikaw anak man sa Dios. Suguan ning bato nga mahimong tinapay mo na iyang sulti. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nahisulat na. Tanawa ang imong pangutana Brother Rolando, diha na ba ang kasulatan sa pag-abot ni Kristo? Yes, diha na. Ingon si Kristo, nahisulat na. Dili man siya makaingon og nahisulat na kung wa pa diha ang kasulatan sa pagtungha ni Kristo, di ba? Unya ingon din nahisulat na. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulo nga magagula sa baba sa Dios. So ang kasulatan diha na, nahisulat na. Diin man ni makita o mabasa kining nahisulat nga ingon ni Kristo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulo nga magagula gikan sa baba sa Dios. Mabasa na sa Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 3. Busa sa panahon ni Kristo, nag-exist na. Diha nadaan ang kasulatan, Brother Rolando. Busa kamo din wala man gyud tay lain mahimo nini nga programa gawas ang pagpasabot ninyo sa Biblia. Awatan ninyo ang Biblia, susihan ninyo. May pamanhinoon ang inyong mga cellphone kay inyo pag ginang kanunay nga gibasa, pero ang Biblia dili gyud.
Unya karon kung ato nga basahon nag-ingon pa dinhi. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan ug gitungtong siya sa kaytas-an sa templo ug giingon siya, giingnan siya kay ikaw anak man sa Dios. Unya ang yawa tinuod ning gisulti sa yawa dili. Ngaingon siya kang Hesus, ikaw anak man sa Dios, tinuod na. Munang ayaw mo pagunahuna nga sa tanang panahon ang isulti sa yawa bakak na ay tinuod kay nga naman ang gihimo gud sa yawa ron ang tinuod iyang sagulan og dili tinuod until hinay-hinay mapalayo ang tinuod andi na tinuod mo na imong gituhoan ug gibarugan. Ipadayon nato pagbasa. Nasulat na kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos kay nahisulat man kining nagaingon. Tanaw ha, ang yawa nahibalo bas kasulatan, nahibalo pod ang yawa. Mo na nga may pangyawa kay bawo pa kay sa tao kay ang tao agi kalibutan sa kasulatan kadaghanan karon. Naginon hay sulat kini nga nagaingon. Mo ni iyang gi ko ni na mo ni gisulti sa yawa. Aro nagingon ni kasula nasula gingon dinhi nga og giingnan siya kay ikaw anak man sa Dios umambak ikaw ngadto sa ubos kay nahisulat man kini nga nagaingon maghatag siya sugo sa iyang mga manulong na may tungod kanimo. Og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili mahipangdul sa bato. Na diin man ning bahinas kasulatan nga gigamit ni Satanas. Di man niya ang yawa mo gamit pus Biblia. Ang yawa mo sultig tinuod, ang yawa mo sulti pud sa naas Biblia na isulat ning gingon siya magsugo siya manulunda sa pagbantay kanimo aron ang imong ang ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili mahipangdul sa bato. Diin man ning bahinas kasulatan na sulat ning gisulti sa yawa. Mabasa nimo na sa Salmo 91:10 ug 11. Ang yawa nahibaw ba sa Biblia? Yes, nahibaw. Musulti ba ang yawa og tinuod? Yes, musulti tinuod. Kay kaning iyang gisulti di ni tinuod nga naa nasulat mo na. Nga magasugo sa mga nulunda sa pagbantay aron ang iyang tiili may pandul sa bato. May pangyawa nahibaw pa sa Biblia pero aning uban nga lagad sa Ginoo agi kay bawag Biblia ingnon na lang gani nga dili Dios Kristo tuo po dayon. Unya nagsulti dinhi si Jesus maingon kaniya usab na isulat kini nga nagaingon tanawa unsay gigamit ni Kristo nasulat nga naman ang Biblia diha nang daan sa pag-abot ni Kristo nag-exist na ang Biblia makita nimo kung unsa gidunta kay importante ug kamay lunagnon ang Biblia des kinabuhi sa tao pero ang tao wa maghatag og dako kay pagtagad dinis Biblia. Una ang tao may pang cellphone dadon pero ang Biblia dili kaya naman hasulan samukan pero mo na hinungdan kadaghanan wa may bawas kasulatan. Nya ingon dinhi si Jesus maingon kaniya usab na sulat kining nagaingon ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Karon nasulat naman sana, diin man sana as kasulatan ang kuan ni Kristo. Timan nga si Kristo ug ang yawa, nagpalit-palitan sila og mga nahisulat Di man na ingong ay pagtintalang ing Ginoo imong Dios. Na makita nimo ni sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 10. Ingon ini ang kinini ang gisulti dinhi sa atong mga ginapangbasa. Nagpasabot nga ang kasulatan diha ng daan sa pag-abot ni Kristo. Atong balikan. Una, ilha ang kasulatan. Ingon inyo, ikaduhang Timoteo, kapitulo 3, versikulo 15 ngadto 17, atong hisgutan nagingon. Ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, nga magagagahom kanimo sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Timani nga ang kasulatan, may kagahom kini pagtudlo nato ngadto sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Kristo. Dili mahitabo nga ang tao matudluan ngadto sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Kristo kung dili siya magsusis bala ang kasulatan. Ano man di man siya matudluan. Kung gani ingos Kristo Mateo 28:19, panglakaw kamo ug himuan nyo matinunan ang tanang kanasuran, tun-an tudluan. Mo maning gisgutan dinhi. Nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga magkagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Busa kung kaluwasan ang gihandom o gikinahanglan sa tao, wala siya lain gyud nga mahimo gawas sa pagbasa pagsusis kasulatan kay magatudlo na ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Karon diha sa kasulatan ato balang pili-pilion ang kuan atong gusto. Wala nang daan, panahon pa ng Moises, niya natin Kristo.
Pero ang sa gisulti din bagong tugon gihapon. Sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Ang nagtuga ang Dios dili ang tao, pero ang tao kuwang og pagsabot, kulang og pagtuo kay kuno sinulat lang ning tao. Oroy og mahitabo nga makabantay mo nga nanulat na ng inyong kabaw, baka o kanding, mutuo mo. Hindi mo mutuo sinulat og tao. Ang gisulti din naisulat kini nga nagaingon. Ha? Oh, nawa ha? Muna nga ang tanang ginaingon na nasulat na. Nya nagingon sa atong verse 16. Ang tibuok nga kasulatan, tibuok gyud dili kay bag-o lang kay og bag-o lang na dili na tibuok pikas na. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagmugna ani. Unsay tumong nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa matudloan ng tao mususis kasulatan. Sunod, alang sa pagpamadlong, mabadlong ka sa sayop nimo nga kinabuhi kung magsusi ka sa kasulatan. Alang sa pagpanulid, sa imong kabaliko matulid ka ug magsusi ka sa kasulatan. Kay gituga ni Ginoo aron ka mabadlong, matudluan nya. Gingon dinhi nga aron sa pagpanulid. Ang ikaw patungon alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Mamatuto gagyud diha sa pagkamatarong kung magsusi ka sa kasulatan. Ikumpira gud ninyo ang mga tawo nga nagsunod sa nahisulat des kasulatan og sa mga taong wa dako gyud kaayo og kalainan. Ngano man ang imong makita sa tawo nga natudluan sa kasulatan, ang makita nimo kanunay sa kamot diha, ang makita nimo Biblia kanunay nagbasa. Pero tanawa sa taong wa matudloi, wa magsunod sa kasulatan, ang makita nimo kanunay sigarilyo, baso, naisud kulapo, naisud tanduway, o hiniktan. Muna'y makita nimo kanunay naas kamot. Pero kung ang tao natudluan sa pulong sa Ginoo, ay naa, ang makita ang gunitan niya sa iyang kamot, Biblia. Unya, naging din matud pa nga, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Munang lahi ng kinabuhi sa tao na matuto sa pagkamatarong sa Biblia kaysa wala. Unya, naging sa 17, aron ang tao sa Diyos, mamahingpit, masangkap, alang sa tanang maayong buluhaton. So ang tao sa Ginoo, gusto sa Ginoo mahingpit, dili ng tao siyawa, masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Busa mga kaigsunan, kung gusto ka, naglantaw ka, alang sa kausaban o kabag-uhan sa imong kinabuhi, pagsusi din hisbala ang kasulatan. Brother Rolando, diha na bang daan ang kasulatan sa pag-aabot ni Kristo? Yes, diha nang daan ang kasulatan. Karon, gusto ka bang magpatudlo, magpabadlong, magpatulid? Sa kasulatan, gusto ka bang mamatuto sa pagkamatarong? So siha. Sa diha nga nadungog mo ang pulong sa Dios, sumala sa gisgutan sa Herbiano 3:15, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Kristo. So siha ang kasulatan ni Gala sa Santiago 1:21 ug 22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon gikan ning sukuhi nga kaliwatan. Lugurin yung kaugalingon sa tanan ng hiyapin nga pagkadautan ug dawatan niyo sa kagop ang tinanom nga pulo nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanawa, makaluwas ni. Usa ang pulong sino kinabuhi. Nagingon hinuon tumanan niyo ang pulong ug dili kay magpaminaw kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Dili na enough nga nanguan ka kanang naminaw ka unya di ka mutuman. Kinahanglan na minaw mutuman sa imong nahibaluan. Unya sa Herbiano 3:15 samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo siyang pulong ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Higala igo na. Nadunggan niyo ang pulong sa Dios, ayaw niyo pagahia ang inyong kasing-kasing. Kay kung inyong dawaton ang pulong sa Dios, makita gyud ang kabag-uhan o kausaban sa inyong kinabuhi. O sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kami magapanghinaot nga nausab og mabag-o mo sa inyong kinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Dalaygon kayo kamo nga nakapaminaw sa ato ang ani nga pulong sa balaang kasulatan ug unta kini pulong sa Ginoo maghatag kausaban ug kabag-uhan sa inyong mga kinabuhi. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot pagpatin-aw sa nakasabot ug natin-awan na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, padayon kay kada sa paghatag og dugang tubag sa okay. Okay. Okay, padayon tahigala sa paghatag og dugang tubag.
sa pangutana nga gipadangat din sa itong programa, pero ato sa nililion makadiyot ni ay atong nakita din hini si Michael Aurora. Mayong gabi ninyo diha, sir, from Puyaw Church, Ormoc. God bless. So, Oy, murag bag-o pa ni murag stranger pag gini nga church na atong nabati dinhi Puyaw. Puyaw. Salamat sa no Ormoc. sa taga Puyaw Ormoc nga nag view dinhi sa ato nga program. Salamat ninyo. Ang kasagaran gud sa Dolores man ang Puyaw. First time ko nakabantay nga kuan diri nag-message. Salamat sa taga Puyaw. Okay, padayon tahigala ato ning tanawon makadiyot ang mga nakikuban nato rong gabion na. Niya si Scout Ranger Senior Abner Dualio. Niya sad si okay, ato ning tanawon ning uban. Niya si Madeline Kaindog Kaskeho, Nerfi Pedrano. Niya na po Chel Notario Aragon. Niya po si Brother Jojo Cordoba, Brother Jedel Peritos, o niya si Leslie Van Elosorio. Ato po nakita si Erixa Sinoy, ayan Kevin Dorotan, niya po si okay, Patri Jim Colastre. Aritas sa Pikas, aritas mga nag-like mga higala, mga nahidugang nga nagtan-aw nakikuba nato karon. Niya si Welski ML, niya pod si Sister Remedios Diheto. Niya okay. Niya pod si Sabal Jason, Carlutan Nicole. Niya po si Brother Aniceto Priscilias. Okay, mao ni ato mga nakita higala nga nahidugang ni apod si Brother MG Istoy sa Bool Church. Anya mayong gabi ninyong duha diha. God bless to all. Okay, God bless also MG Istoy uban siyang Panimalay. Ni apod si Adong Ba Brituya. Good evening ninyo dong. Okay, good evening po nimo diha dong. Oban sa imong tibuok Panimalay. Okay, ato ning lilion makadiyot higala atong messenger. Niya say pipila nato ka makigalaan na hidugang nakig-uban nato karon. Niya si Henley Ibo. Niya pod si Ma'am Emeline Sigarino. Brother Jojo kaayon sumay gabi ni Brother Jojo. Niya pod si atong mga kaigsunan sa Mabuli. O niya po Otsuga og si Brother Nathaniel Pamilara. Okay, muna ito mga nakita. O niya po iminsay si Brother Donde Penida. Good evening, Brad. Brad, mayong gabi ninyo diha from Baybayon Church. Okay, may gabi sa Baybayon Church nga nagtan-aw kanato karong gabi na. Yang adto ng Brother Dunde Pinida. Okay, adto ta higala pagpadayon sa ato nga programa. Yung sa to paghanay, Brother John, ang pangutana. Ira ang iyang pangutana Brother Libe, taas man to mura balang tog background to ma nga Oo. ang atong programa daghang na usab na bag-o kay sa iya lang igagaw bag-o lang kunong nabotismuhan. Ang iyang pangutana god matud pa niya sa panahon ni Kristo diha nabagod na ang kasulatan. Okay, Kang Brother Rolando ni. thank you kay Brother Rolando, no? Tinuod, kaluyan na po nas Ginoo. Nga doon na say mga katawhan nga kikaluyan po sa Ginoo. Kanya mga tao hintubag po sa tawag sa Ginoo. Kay ang pulong ko sa Ginoo nga inyong madungog dinhi sa atong programa kay based on the Bible na pulong ko na sa Ginoo. Kanya mo na'y pagtawag sa Ginoo. Sa iyang makatauhan paingon sa turil. Muna panawagan si Ginoo. O niya, ang gingon sa Biblia, Mateo 22:14, ang tanan gitawag si Ginoo, pero jutay ra ang iyang pagapilion.
kinsa may pilion sa Ginoo. Ang kadtong mga taong mutubag sa tawag sa Ginoo mo respond. Munang uban na ay mitubag sa tawag sa Ginoo, mitungha lang og kalit sa ato nga church. Diha na ta matingala, diin ka ato na ma-interview, diin man taga diin man ka dias bukid gik ka mo tingala ka nga ning tumaw lag kalit kay lagi nagapaminaw sa pulong sa Ginoo, nya mitubag sila sa panawagan sa Ginoo alang sa kaluwasan. Munang kamo dihay gana nakadungog mo sa tawag sa Ginoo ay mo pagdugay-dugay. Duol ta mo alagad tas Ginoo kay di na madugay mobalik ang Ginoo. Paspas nagatuman ang mga panagna sa balaang kasulatan. Ginakulbaan sa kalibutan ang hitabo karon sa Israel o sa Saudi Arabia. O diha sa Iran. sa Iran. O niya, kinirabang Iran, mao ni ang Persia sa una, panahon lang Cyrus the Great. Katong nagpukan po sa Babylon. O man ni makasaysayan. Yang Israel po, muna giilang makatauhan si Ginoo. Mao na, nagkaroon panahon na ang kalibutan nakulbaan manghigala tungod nining mga hitabo karon. Mao na, kining mahitabo karon, nananandaan sa bilang kasulatan, pahibalunan ta ni Ginoos pinagis Mateo 24 si Ebanghelyo San Mateo nga makadungog mahitabo ang gubat nasod batok nasod ilhanan kini nga duol na mobalik ang atong Ginoo. Mo na nga di na madugay busa sa diha nadungog nato ang panawagan sa Ginoo higala. Duol ta maalaga tas kini ta magdugay nga naman kay basig mag-unya-unya ta. O niya maunhan o niya tas tong kamatayon, wa pa ta makalagad siguro man dakong problema. Or mabalikan tas Ginoo nga dili pa ta andam. Munang karong panahon na, munang giingon sa tumabasa diha sa balang kasulatan nga inig kadungog nato sa pulong si Ginoo, di na to paghahion ang atong kasing-kasing sa Hebrehanon 3:15. O atong dawaton ang kamatuoran, dawaton nato si Ginoos nga maoy atong manuluwas. Moalaga tas Ginoo. Dayon nangutana siya atong higala og diha na ba ang balaang kasulatan sa wala pa si Kristo? Sa wala pa si Ginoos. Diha na ba? So diha na higala ang Old Testament. Diha na. Mga dugay-dugay na kay kining Old Testament kung imo ning tanawon higala ang mga record ni ini dugay na gid siya nga nasulat. Ako tanawon ha mga record kining the book of Genesis. Mao ni pilimirong libro des ng Biblia, imo ning makita. Kanus amo ni gisuwat o kinsa man nagsuwat ani? Ang nagsuwat ani si Moises, kanang Genesis. Ang meaning ana origin. Sinugdanan ba? Munang kung imong tanawon diha ang the book of Genesis, nag-asoy na diha sa creation, mga higala, creation week. Simana sa paglalang sa Ginoo. Muna kanang libro gitawag na Genesis. Origin. O niya, ang nagsuwat na si Moses. Wa pa mas Moses gani diha. Pero paano man nga nakasulat mas Moses? Mga gibada-bana, mga 200 o 2,500 pa. Una, natao si Moses gikan sa panahon nilang Adan og ni iba. Pero paano man siya nakasulat nga wa pa man siya diha, wa pa man siya kasaksi mga higala. Nasuwat niya kining the book of Genesis kay ang Ginoo God sa panahon nga iyang tawgon ng tawhana alang sa pagsulat siya mga pulong, iyang ipakita ang mga butang tinago ngadto niya. Itug-an niya kay ang pulong propeta God, ang Dios gitawag mo magtatanaw. Ang Dios mapahibalo kaniya sa mga butang na hitabo na og sa mga butang umalabot na. Kay magtatanaw gud siya. So muna nga detalye pagsuwat ni Moses.
O niya gikan sa Genesis paingon sa Mateo nga gibana-bana nga mga 4,000 years na nga sa record sa Mateo mo na ng panahon na ang pagkatao ni Ginoong Hesukristo. So, diha na the book of Genesis, dugay na kaayo diha na ang Old Testament. Gisuwat kini ni Moses dito sa wilderness sa Kamingawan. Kanus aman, niadtong tuig 1513 before Christ era. O, maning panahon na. O niya gisundan niya suwat sa libro sa Exodus. Ang meaning sa Exodus, come out, maunay pagguwa nila. Ang meaning ana, paggula nila gikan sa Ehipto silang pagkaulipon. Munang nasuwat Exodus. Si Moses niya po nagsuwat ana. Dito niya po na niya sa wilderness gisuwat mga higala. O niya, parihas nagtuig ngadtong 1512 ang pagsuwat ni Moses sa the book of Exodus. Dayon ang Leviticus, Numeros, Deuteronomio. Mone the first 5 books nga gitawag ni siya og Pentateuch. Ang meaning anang Pentateuch, the books of law, libro sa mga balaod. Muna gisuwat ni Moses, pero unang ba yan kalibro na suwat ni Moses? Ang the first book yun nga gisuwat ni Moses, mao ang libro sa Hub, mga higala. Si Moses mo nagsuwat mo the first book nga gisuwat ni Moses. Una pa na sa libro Genesis niya nga libro ang gisuwat. O niya, kanusam ni gisuwat ni Moses, niadtong tuig 1473 sawa pa si Kristo matao. Dugay na kaayo pinakauna na ang libro. Dito gihapon niya sa wilderness suwata mga higala. O niya nasuwat ang 39 ka mga libro sa nagkalain-laing mga tao ang nagsuwat ni ana, na ay mga hari, na ay mga propeta, o nagkalain-lain na ay mga sama pananglitan, dunay gitawag og the 4 major prophets, kanang Isaias, Jeremiah, Ezekiel o si Daniel. Manay gitawag og the 4 major prophets, niya rin ang 12 minor prophets gikan sa Oseas paingon sa Malakias. Nanay libro nga gisuwat sa mga poetic, mga bagbabalat ba. Pero mga hari higala sama nila ni Haring David, sama nila ni King Solomon. Magsulat sila 39 ka mga libro ang nasuwat daang tugon. Diha na ni nag-exist na wa pa si Kristo matao. Pag-abot ni Kristo, mauning mga libro ha ang gigamit niya sa pagpanudlo. Ngadto sa mga tao, iyang gitudlo na ang the book of Genesis, kanang pag-aka ng Exodus, pag-ingon gud niya nga sa Mateo 5:17, ayaw kamo pagunahon na. Sa dinhi na siya ha, ang nag-exist niya na ang Old Testament nga Biblia. Nag-ingon si Inusos, ayaw kamo pagunahon na, nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuma ni ini. Wa niya bungkaga ang kasuguan mga ikalang sugoy. So nagtuman ko ani, gituman ako ni. Proban giwagtang na higala, giwagtang na. O niya, pag-abot sa bagong tugon, gigamit ni sa mga apostolis sa pagpanudlo. Kay wa pa nasuwat ang New Testament. O niya, sa itong mabasa din sa nakasulat sa Isaias 34, versikulo 16, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova. Og basaha, muna ang Biblia gitawag ni basahon sa Dios. Og basaha, walay usa ni ini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na, og ang iyang espiritu mo'y nagtigom kanila. So ang Bible, tulong ginis Dios, nga ang balaan nga espiritu, matapas 2 Pedro 1:21, minanduan sila sa balaan nga espiritu
hinungdan, nagpanulat ang balang tao sino. So anong tayo tayo mahigala sa di pahingpit tapuson atong tulamanon ni ang aton timsong. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Libby Clavis o Brother John Dihito. Magampo kita sa limbahon nga Diyos sa walay katapusan, panalangin ang tanan nakadungong siyang pulong, kabiga di kani magipangayo na mo kinitong lang kang Kristo nga among matuwa.